Ang Malaybalay City mao ang kapital sa probinsya sa Bukidnon. Usa ka lugar nga puno sa natural nga katahom ug hilom nga palibot. Naa kini 46 ka barangay ug ang duha atong laagon karon. Ang Maragway na Barangay Canayan ug ang Barangay Kibalabag na puno og adventure. Dili na nato langanon pa. Ubanin ko ninyo mga kastorya. Ta. May adlaw mga kastorya, laagon na to karon ang Canayan View Deck, ang Big Rock, ang Katihan Eco Park, ang Dumagungdong Falls, ug ang Kiamo Ridge. Ubanin ko ninyo. Ta. Saka ta. Una nato maagian ang view deck sa Barangay Canayan. 10 to 15 minutes lang gikan sa jump off nato sa barangay. Maabot na nato ni ang Maragway na view deck. Mga kastorya, nakita karon sa Canayan View Deck. Ato ning suruyon karon. Nakita nato, naaistanbayan dinhi. Ug padulong sa ubos, naaghapoy isa nga pwede nato mastanbayan. Makita nato unsa kadindot ang mga talan-ahon. Ang Sea of Clouds. Muna diha ang Barangay Canayan. Moto atong gigikadan kanina dito ta nag-start Barangay Canayan. Ug makita nimo, wow, amazing kayo. Ang Mount Kitanglad. Diri sa view deck, sa pag-abot pa lang nato, makita dayon nato ang breathtaking view sa mga bukid o kapatagan sa Bukidnon. Ang pag-adto sa view deck kay usa ka unforgettable experience kay nakita nato ang panoramic view sa tibuok Barangay Canayan ug ang kasikbit nga mga bukid. Mga kastorya, nakita karon sa Big Rock. Ilado ni nga stopover kung mag-adto ta sa Kibalabag or Manalog. Ilado nga tourist destination dinhi sa siyudad sa Malaybalay. Ug sakop pa ni siya sa Barangay Canayan. Sunod nato na stop ang Katihan Eco Park. 30 to 40 minutes lang gikan sa Big Rock. Makaabot na ta sa maong destinasyon. Katihan Eco Park nahimutang sa Bukirang Bahin sa Barangay Kibalabag, Malaybalay City. Kini nga lugar na palibutan sa bagang kalasangan ug dinhi imong masinati ang katugnaw nga klima. Perfect alang sa mga nature lovers. Mga kastorya, gitawag ni og Katihan tungod kay ang source ani nga tubig gikan sa Katihan Creek, katong creek nga atong nalabyan ganina. Mga kastorya, mao ni ang ilado kayo nga swimming pool dinhi sa Katihan. Ug ang source ani nga tubig gikan sa spring. Isa gyud sa nindot na talan-ahon dinhi ang Mount Kiamo. Mao ning ang bukid dinhi sa Barangay Kibalabag. Ug mao pod ni ang pinakataas, highest peak sa Malaybalay. Ug makita pod nato dinhi ang nindot kayo nga landscape. Ang Eco Park, doon na po sila accommodation rooms or kubo with mini pool matag usa. Ug ma-enjoy jud nimo ang pagstay diri kay overlooking kaayo ang view gikan sa imong accommodation. Ka-offer pod sila og food especially sa breakfast and ma-enjoy nimo ang pagkaon while looking sa view sa ilang resto. Ang entrance diri mga kastorya, adult 100 pesos, kids, PWD, senior, 80 pesos, ug strictly no dator sila kada Sabado. Ang room rates ug uban pang detalye, palihog tan-awa lang ang ilang Facebook page, Katihan Eco Park. Ang sunod natong nga adtuan, ang Dumagungdong Falls sa Kibalabag. 5 minutes lang gikan sa Katihan Eco Park ug ato nang maabot ang matahom na waterfalls. Mga kaistorya, nanagid ta sa Dumagungdong Falls. So makita nimo unsa kanindot ang falls. Ug gikan dito sa dalan, nasa 5 to 10 minutes ang atong pagbaklay padulong dinhi. Pag abot tay nato dinhi, makita nato unsa kanindot ang falls. Kanang nasa ubos, pwede na nato maliguan. Dumagungdong Falls usa ka maanyag nga busay nga naghatag og refreshing nga ambience.
Ang palibot sa Busay puno sa mga berde nga kakahuyan ug natural nga mga bato nga naghimo niini nga usa ka popular nga spot alang sa mga nature lovers ug mga photographers. Last stop nato, humanta magpabugnaw sa falls, syempre magpainita sa Quiamo Ridge View Cafe. Dili kompleto ang imong paglaag dinhi sa Barangay Kibalabag kung dili ka makahapit sa Quiamo Ridge View Cafe. Makita nimo ang Mount Quiamo, nindot nga landscape, ma-feel nimo ang kabugnaw sa panahon. Nindot kayo ang kape dinhi, parisan og pancake ug supas. Ang Quiamo Ridge View Cafe ga-offer food ug meals and snacks na lamian ug affordable. Ang breathtaking views ug ang delicious food naghatag og memorable experience alang sa mga mobisita dinhi. Ang Barangay Canayan ug ang Barangay Kibalabag sa Malaybalay City naghatag og halapad na mga oportunidad alang sa mga turista nga gusto makakita ug maka-experience sa natural na katahom ug adventurous nga mga aktibidad. Like and subscribe sa Carly Stories! Salamat kayo sa pag-uban sa atong laag sa Barangay Kibalabag mga kastorya. Kung gusto pa mo og daghan pang mga laag nga naistorya, palihog follow among Facebook page ug subscribe na sa among YouTube channel, Carly Stories. Uban ni pa ko ninyo. Ha.